Hi guys, may gabi Bisaya portion. Naday ko sa balay sa kong ate guys niya o pasensya nga kalat kay iyang balay kay girenovate. Arang abuga ang mga gamit ng habwa. Amot asa mi ani matuog karon. Te abuga ni mahong pintura. Daghan kayong mga ginabas. Makita mo ana ron kay ako nang videohon. Video magpanit sa day ko og unsa ni siya unsa ni siya ganite? Kalimot ko Ay, buungon. Ay, nalang ning tiguang na. Makalimot jud ko. Mabungol man gani ko mo nang kasaban ko kung amo. Panitan ako siya guys, amot kabalo ba ko ano magpanit? Ha? Di lang matik-tik. Gahi aman ante. Gahi kay guys. Gahi Sakit sa ilong. Karing tiguang na bitaw ta guys no, 49. Mag 49 ako sa karong katapusan sa tuig ay bulan Disyembre. Katapos sa Disyembre. Bungol na dai ta guys no. Dili kay ko kadungog. Tapos di kay ko kita maski nagsiganing akong mata, nagdako ning akong mata pero di ta klaro. Labi magmas, di ko kaklaro, kinsa ng tawhana. Uy, kalisod man ani. Diri ko matulog sa balay sa kong ate. Kalisod ani oy, makakaon man tawood ta pero ang lisoda dahi apay mangga panitanan. Ay ang panit na jud, kakaon na gyud ko. Ti, nanimaho na. Suga po sa kalayo. Pomelo. Tambal daw ni siya, guys. Tambal sa ulcer. Joke-joke lang, God. Ay, tambal nga pang pasamot sa ulcer ba? Puso, lida sa puso. Tambal ni sa kong kasing-kasing dahil kaya sakitong kong kasing-kasing guys. Nakoy something sa ko ang heart. Mana. Ano siya? Kabalon ako guys, unsa akong pagpanit. Nanas madam. Nana ko manghod. Ito dito. Muta sa biluto niya ito. Nakagutom.